Si kanhi Kongresista Clavel Martinez ug laing 7 ka mga opisyal sa Sugbo ang nag-atubang karon og kasong kriminal kalabot sa gingong misuse sa iyang 15 million peso pork barrel fund. Si Ombudsman Conchita Carpio Morales nagkanayon nga gawas kang Martinez nakakita sab ang iyang opisina og probable cause batok nila ni kanhi Bogo Mayor Celestino Martinez III, kanhi Municipal Treasurer Rep Minguez, Municipal Accountant Crescencio Verdida. Gipasakaan sab og kaso ang mga opisyal sa Girl Scouts of the Philippines Cebu Council nga sila si Executive Director Alejandrita Meca, Cashier Designate Julieta Quino, Bookkeeper Roda Riza Kilantang ug si Lapu-Lapu City Mayor Paz Radaza nga mao'y treasurer sa council. Matod ni Morales nga si Martinez nakigkonsabo sa mga opisyal sa Bugo sa pag-divert sa 15 million pesos gikan sa iyang pork barrel alang sa iyang kaugalingong interes. Ang kaso gipasaka na sa Sandigan Bayan.